Jesus. Lain nga nasod, ang tanan na katawhan, di mo mangalagad ang tanan, nasusayin nga balaan. Walay lain nga nasulat, nasusayin sa iyong asidlakan. Ikaw ang Diyos sa Pilipinas, o Ginoong Jesus. Igabayaw ka sa kalan nga katawan, Nasa sa iyong kasidlakan na iyong pagkahinduan. Walay-lain, nagamanan nga Diyos, ikaw na Ginoong Jesus. Ang nahigugma sa tao kay ang pulong mo, inabuhi sa tao, kaling mabuhi ang tao sa tinapay, kung dili sa tanan imong mga pulo, pagkadami sa mano, igabayaw ka, Jesus, walay lain simbahon, ikaw na Ginoong Jesus, pagkalalay mo, pagkamaayo mo, Ginoo. Parang kasalanan sa tao, sa linang magahino sa papasunin. Kamahalan ka sa hilalihan, ikaw na Ginoong Jesus, ang simbahon sa tanan, alagaran ka sa tanan nga katawan, iyong kalibutan, malay kalibutan namin Jesus, pagkagat mong na Diyos, kagamhanan mo, Jesus, ilagihan ka sa tanan, igabayaw ka, Jesus, inasuslayo na sinakan, ikaw na Ginoo, mahulog ka naman. Dalay ka, Jesus, sa tanan na panahon, ang tanan na butang binuhat mo, iatag mo ang tanan sa tao, bisan asa anak tanalakan sa tanan na katawan sa libong kalibutan, nasubukan kayang gibuhat mong tao, nawala na nagsubay sa galingan nga dalan, nadalan sa klamat tayo ni Jesus, ang dalan nga matulog ng kinabuhi, na walay katapusan, dalan ka kay nun sa amahan, nalaas sa kalangitan,
ang butong na simbahon, may lain alagaran, ikaw ra pagdaraygon ang ngalan mo, pagkatamis ang ngalan mo. Jesus, pagkadako sa gahom mo, kanang Espiritong tautan mo, sa ngalan ni Jesus, ang tanan magasimba, ang tanan mag-alagad kanimo lang, o Ginoong Jesus. Alalain sa walay na, walay na, walay na, walay na nga lang lagi hatag gawas kanimo, Jesus. Ikaw ang bugtong Diyos, bugtong ang ngalan, napagasampiton o pagaluthan. Ikaw ra, Jesus, ikaw ra ang Diyos, walay lain gawas kanimo. Yes, Lord, hallelujah. Ang pangalan ng Diyos. Oh, hallelujah. Glory to your name. Salamat, Ginoo. Ayos. Evangelist Ron. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Padayon ang itudlo sa Ginoo. Kay matud pa niya atong paglakaw sa Ginoo sa langit, pagbiya niya sa mga ulipon at sa mga apostoles. Inya niya nga ay mo kabalaka kay biyaan ko kamo nga dili sama sa mga tilo nga walay kauban, walay katabang. Yun po ang pagpahulay ni Syro o pagkatulog o pag-relax niya ron, hindi po tagmahay kay ang ipasulat, ang ipadayag sa Ginoo, iyang gibuhian tanan sa tuwa. O walay nalilong kung basahon na to ang mga sa record book, 13 daghana. So, kada basa na ko sa record book na ay maablihan sa akong unahuna nga tanang libog sa unang panahon. Hindi na ko masabtan, pero ang Ginoo nagpasabot. So, ang pulong ang ipadayag sa Ginoo nga ang Syro, bugat siya kung maminaw na to kay tungod kay mahimo siyang conflict sa atong ma-experience. Mao nay akong kuan ba atong nagpareg ang Ginoo dire. Akong kasing-kasing si buto-buto usay mo nay bagulbol sa sulod nako ba ya. Kabalo ko nga dili pud ako ra kitang tanan nga dunay mga experience sa mga relihiyon, atong mga daan nga naa sa sulod mo react siya atong mga experience nato kaniadto, atong mga kaagi nga lingaw kay ta nya ikaduha wala may dautan kay naamon ta ngalagad man ta sa Ginoo nya. Ikaduha naamon pud sa kasulatan mabasa man nato mo nang kung tanaw nato ang pagtulon-an sa Ginoo ug base sa akong experience kuan yun siya kanang bali complete good mo na nga akong nakita nga ang Ginoo parehag din sa una. Bisag naman sa record book atong kasing-kasing ba kanang mga gani kuan nay usahay duha-duha, nay usahay ang una-una ba magigbatok ba gani tungod sa mga hebalo nga naglublob sa sulod nato ana. Salamat sa Ginoo nga buhi gid siya. Ingon pa siya ang iyang gisugdan kaniadto matud pa sa buhat. Kung makalimot kay diha nagpadayag og sugod ang Ginoo sa akong ipangtun-an. Sa diha nga si Syro nagbilin og mensahe nga di gid na malimtan tong buhat uno-uno. Yang masugdan ni Kristo padayon. Dato paday kay padayon
medyo dunay naputol siya. Nya pagpadayag ang Syro atong mensahe nagisgot man to og kubayla ang gisugdan si Ginoong Hesus about man sa gingharian. Mao na yang giwali matud pa sa Lucas 4:43. Mao na tuyo nga mianhi siya aron ikawali ang gingharian sa Dios. Mao na tuyo. Mao na dakong tuyo nga niya siya matud pa niya sa Lucas. Basahon nato. Una nga importante kayo ang iyang gisugdan. Unya nagbasa ko sa record book tanang istorya nga naa sa Biblia mao ang puntarya nga gipadayag kang Syro bahin kang Pedro nga si Pedro gihimo sa Ginoo nga pamag-ang batos pamag-ang unya magsukad kang Pedro ang pagtulunan nga sundon sa mga tao naa sa record book nabasahan ako nga mao'y mo tapos kato gani nagbasa ta og about sa mga relihiyon nga tulo ka palit naa didto mabasa na to dito ang katapusan nga pagtulunan ipatukuran si Pedro mao to'y mo tapos sa tanang pagtulunan sa tibuok kalibutan mao to daghang gipaday ang Ginoo. So ang Ginoo nagtudlo sa tuatanan dinhi gikan sa pag-ampo, pag-worship, gikan sa schedule sa mga simba, mga pizza o oras gitudloan ta nagihan-ay ta niya pag-ayo gikan sa mga programa sa panimalay. Itudloan ta walay nagkulang ang Ginoo. Ngano, ako kung malandungan tanan nganong gingana, nganong gitudlo sa Ginoo tanan. Ngana tungod kay usa siya ka Dios nga kanang order. Ang gitawag pa nila order ang Dios. Dili siya kuan muna gikan sa pag-ampo gitudloan ta sa ng mga kanta, tuduan po ana. So di gina ikalilong kay naaman diha pila ka kanta mga 16,000 na kabuok. Nya mga pag-ampo po nato gitudloan po ta. Usa ang pag-ampo diha sa pagkaon, diha sa bisan unsa. Bahon sa pag-ampo. Katong agi ang mensahe kay nagfokus ko sa gitudlo sa Ginoo sa tuwa nga atong aging mga panahon bale wala ko fokus ako lang gi kuan ba ako lang gi sintapsingan ang gipadayag sa Ginoo pero naa sa kasulatan tanan ang gipadayag sa Ginoo mauna nga interesado ko nga nagtuon sa mga pulong o gipadayag sa Syro. So, salamat sa Ginoo agi nga ang pag-ampo ang labing importante activity sa iyong mga anak nakita gid ako na sa kasulatan nakita gid nato kay matag litok sa Ginoo sa Biblia mga pag-ampo gyud hasta ang mga apostolis iya yung gi-encourage ang iyang mga tinun-an nga mag-ampo kay diha sa mga pag-ampo dako kayo kahimuan o dako kahimuan sa mga pag-ampo so importante kayo nga pag-ampo matud patong sa niagi nga ang pag-ampo kuan usa siya ka pulong usa siya ka pulong sa Dios nga imong gi-claim niya aron ka kay ang Dios matud pa sa Daniel 9:4 nga ang Dios nagtan-aw sa iyang mga pulong. Nagtan-aw siya og siya kuan sa iyang dilo atong basahon nato basahon. Okay din sa ma. Wani ron. Aura tong tan-aw ni. Mga tag kining bagong kuan ron, bagong si tawag ana. Nagsalig ng cellphone. Og ako nagampo kang Jehova nga akong Dios, og nanugid kaniya og miingon, O Ginoo, ang dako og makahadlok nga Dios nga nagatuman sa tugon, ang bot niya ibasabot nga ang mensahe nga yang gibilin din sa yuta kanang Biblia pugon niya nga mao nay atong himuon nga memorization ug atong ibalik ngadto niya ug diha magsukad ang atong mga pag-ampo mo na nga ang mga apostoles yang gitudloan sa mga pag-ampo kay patudlo man Ginoo tudlo iyo sa mga pag-ampo ingon nga gitudlo ni
ingon nga gitudloan ni Juan ang iyang mga tinun-an sa pagampo. Moto nga nag-ampo, gitudloan niya ang mga tinun-an sa pagampo. Kay nakita mo po sa mga tinun-an nga ang ilang mga gibuhat way epek na naghingilan sila masakiton giwewaan nag-ampo sila masakiton o nanghiling mga gipangyawaan way epek moto nga gikan siya nakasyawan no naulawan o ng Ginoo sila ha ug yung abong apostoles sila mga tinun-an sila sa Dios ni Kristo ug samtang si Kristo gikan sa bukid nag-ampo lugsong dito nakita na yung mga tinun-an nga grabe ka stress nagkas-out sa demons wa agid mong gawas ningon nito amahan Ginoo kay nahimong mga tun-an akong anak gidala nako nila wa agid makapagula sa mga yawa mo to nga ang apostoles mo to nga pag tindaw ni Kristo dito segundo ra isa ra ka ingon niya yawa mi hawa ingon ni siya kini mahimo lamang sa mga pag-ampo ug sa mga pagpuasa ang demonyo bisag unsaon nimo cast out na sa tao nakasulat na daan nga mukas out ka na kinahanglan magpuasa ka nya sigag kas out ana way kang puasa ang yawa mo ana mo claim po na sa pulong mo ana po na hilom diha ang kasulatan nag-ingon magpuasa ka yung saon ni nako pagawas nga wala magpuasa nagamit man na siya pulong po sa Dios tungod kay ang yawa nagrespeto sa pulong sa Dios nagrespeto siya alang sa iyang kagalingon dili lang sa alang sa kahimayan sa Dios mahan mo na kinahanglan magampo ingon na itong ang apostoles usa ka apostoles miduol nga Hesus Ginoo tudloy sa misa mga pag-ampo sama ni Juan kung gitudloan pud niya o to gisekreto gitudloan sila sa pag-ampo dito nagsugod ang ilang mga pag-ampo epektibo na kaayo og putol sa magihan lang masakiton ampuan maayo kutob sa giyawaan ilang ampuan mga lagyo ang mga yawa tungod kay dunay sekreto sa mga pag-ampo ang sekreto sa mga pag-ampo ang iyang pulong nga nakasulat mao na atong gamiton i-claim kay mao na atong constitution dinhi sa yuta haleluya o na atong agi ako na yung ma-share tungod kay atong kaning gud nga gipaday sa Ginoo nga diri sa tuwa nag-share ko ang buboy ani buboy nga sa Carmen kung kauban samtang share ko sa iya bahin sa mga pag-ampo ngayon aning mga pag-ampo kung agi nga pagtulunan pagkahuman na mag-istorya yung testimony din siya nga na siya nga Brad na-confirm akong damgo nasa damgo di ay na-confirm akong damgo sa imong istorya karon ngano man ang iyang damgo kuan nagdamgo siya nga siya nakig-away ug dako kayong tao wala pa dito limot mo ko man ning bakta siya nakaagi siya ng mga tao nga nangamatay ba unya ang istorya po sa ubang tao di pungutanan niya mo ana siya nga ano sa maning sa hinungdan sa kamatayon ni mo ana pud ang tao nga kuan kanang namatay na sa kalisod sumoto nga pag abot sa unahan garangan si dakong tao dakong tao di niya kaya mo to gigi action na siya kulata na siya sipa-sipa na siya hantod nga nakuan na hapit na luya na siya ningon dayon ang kuan nakita siya og gamay tao nga miduol miharang nakiglaban sa iya dakong tao nga kalaban niya mo to gikulata na siya gamay tao sipa-sipa hantod nga ang tao natumba og namatay nya pagka kita niya natumba namatay tingala siya nga ang tao day nga gamay nakita si ako daw nakita niya tungod kay amot nganong ako nakita niya mo to nga siyang Brad ang imong gihimo Brad kay ako ray nakita nag-istorya nag-share siya pagkahuman ato share siya sayang kaagi nga siya nahagba na gid siya tungod sa relasyon siyang asawa dako siya problema ngayon papalagad ning kang ana siya papalagad sa Ginoo kuyaw ba na siya og relasyon sa Ginoo kay matud-anon ba na siya pastor pag siya eskwela siya ana naigamit sa Ginoo ning kang ana ray papalagad sa Ginoo nya time nga nagampo jud ko sa yapon nagampo ko niya moto nga ang nakita nako nga ang pag-ampo dako kay kahimuan mo na ingon si Pablo nag-encourage si Pablo nga pag-ampo kamo
sa mga balaan nga anak magpadayon ang trabaho sa Ginoo sa ilaha nya magampo pud mo nga unta ang lugar padalan og mga magwawali iampo ampo so dako kay ang ato ang pulong nga naas baba kay gikan sa Ginoo nga ato ibalik niya nga atong petisyon niya tungod kay ang yuta gihimo niyang koloni nga sama sa langit. Yung wa tay laing dalan dinhi mao mga pag-ampo. Una. So salamat sa Ginoo nga na lipay ko na restore akong kinabuhi sa mga pag-ampo. Tungod kay kung di tamo ampo walay mahitabo, walay buhaton. Ang Ginoo malipay kaayo sa mga tawo nga inampuon. Tungod kay sa imong pag-ampo diha siya naglihok, diha siya mamuhat, diha siya mulihok tungod kay lagi ang Ginoong Dios nga labing gamhanan respetado kaayo ang iyang pulong. Mayon ka din ako mag-ampo kay ang Dios kay balaw na sa tanan nga akong gikinahanglan ang Ginoo gamhanan kaayo bisan pag di ko moingon ang Dios kay balaw na sa akong gikinahanglan tinuod na kahibalo na siya ang tanan pero nganong gitudluan man niya ang tawo nga mag-ampo mao na ako pangutana so naay naglimin din ha nga mao na gito ang Dios nagbuhat na og balaod nga ang tawo mag-ampo gihatag niya ang authority sa tao dinhi sa yuta. Ug kanang authority nga iyang gibuhian dinhi sa yuta matud sa Henesis dili na pwede niyang yatakan. Kay siya ang muhatag, siya ang dili mo bawi. Ug siya ang mo release maong nianang mga pamagiha ang Ginoo dili ginubiya. Mao na kung istadihan nato ang hari ug ang kingdom diha nato masabtan ang iyang mga pulong. Tungod kay ang word sa hari bisan tuldok matud pas kasulatan dili gyud na siya pwedeng tuison ni bisan kinsa, bisan badlis sa kasulatan basta ngan nga pulong sa hari. Kay ang pulong sa hari dili gyud magpakwi ni bisan kinsa, way makatuis ni bisan kinsa. Mo na kung dili nimo istadihan ang hari kay nag-study man ko og hari ug kanang iyang gobyerno kanang kingdom niya mao na iyang paggobyerno dako kayo kalahian sa gitudlo sa mga relihiyon dako ay kalahian siya una nga salamat sa Ginoo sa iyang mga pagpadayag dili pa ko introduction pa to dili tumaw ang message karon kay agi man to alam ka pa diha ato may magbuot talaga ang Ginoo magbuot na atin ang mensahe ka, sumpay lang gihapon to. No? Okay. Ang balaod, kining balaod kay sakitan ko perminti sa una ani ba? Sakitan ko kada sulti ni Sayro Dirib. Sa Dirib, labi na ka ng mga babae, sige niya kuan ko anon. Kung mga babae, bahay sa mga babae ba? Ako, nag-conflict ang kasing-kasing ako tungod kay sa naanggi lagi na to, human nagisulba dito sa mga experience na to ba? Sama sa pantalon, human na dito gisulbad sa mga mga pastor dito ba? Naabot na di sa kasing-kasing. Mao na nga istadihan nako ang Biblia. Ug ang istadihan nato ang pulong sa hari. Walay pulong sa hari gikan sa sinugdanan. Hangtod sa katapusan walay pagkawala. Kung ingon ang Biblia, mahanaw ang yuta ug ang langit pero ang iyang mga pulong magpabilin. Mahanaw ang yuta kung ang pulong sa hari gawas siyang baba di gyud mahanaw bisag hangtod kano sa mo na nga walay bisan kinsa nga makatuis anak bisan pag-unsa ka reverend bisan pag-unsa ka dako granggo sa mga pastor ug mga pastor dili gyud makatuis bisan unsa siya kadako sa bisan bishop pa siya bisan kinsa nga drangguhan diha sa mga relihiyon walay makatuis sa usa ka tuldok sa Biblia ug ako nagtuo ko kay ang pulong sa Ginoo ang Dios nahimong Ginoo ug hari. Gihimo niyang kaugalingon nga Ginoo. Dios siyang labing gamhanan, creator ug gihimo niyang Lord ang iyang kaugalingon. Mao na ang anong gihimo niyang Lord ang iyang kaugalingon nga pwede ra man Dios. Pero gihimo niyang Lord ang iyang kaugalingon, gihimo niyang King. Kaya ang word sa usa ka Lord, bisan pa kanang Lord kanang hari nga dautan. Doon na sa usa ka word, dili gid niya tuison. Tanawa tong hari nga nagputay kang Juan Bautista. Unsa may gisaad niya sa atong babae nga samtang
pasonsyon na tong babae dito. Anak mo dito sa iyang kuan di ay. Kung saan kanang iyaan sa iyang ibugan, apag mangkon. Oh, ingon din siya nga. Sige. Pagka magsayaw niya, nanguan na siya, namulong dahil ng hari. Herodes mo daw, siguro ba, nagpatay kang kuan? Oh. Namulong na siya, ingon siya. Pangayo, bisan unsa, bisan pang tunga sa akong gingharian. Ihatag ko kanimo. Tungod kay ang hari, once nga ang hari mahimuot gani no. Mahimuot sa usa ka tao. Doon na siya himuon. Doon na siya himuon. Once nga iyan ang iingon, matumanon gyud niya. Kay hari siya, dili siya magpakaulaw sa iyang pulong. Walay pulong sa hari nga dili tumanon niya. Dili tumanon niya. Ug unta dili pud tumanon sa iyang sumusunod, dili pud unta isa likway sa iyang mga sumusunod. Mo to nga nabuhian naman niya siyang baba. Dito, gihugugan ang babae sa iyang mama. Mama mo to niya o iyan? Yan, mama. Oh. Nga ang ulo ni Juan isulod sa plato, ihatag niya. Ang hari, nasubo ang hari, kaya ang hari nahadlok sa nakabalo siya nga si Juan usa sa kapupita sa Dios. Alagad sa Dios. Pero wala siya mahimo kaya ang baba niya kabungat naman. Oh. Muna ang hari, bisan pa ang dautan nga hari, bisan pa kaning yawa nga naghayron, naa siya usa ka pulong. Maunay timan-an nato kung ang hari maghisgot tag hari, doon na siya isa ka pulong nga dili niya pwedeng tuison. Oh, yung sumagi nga ng Hesus. Nga gipasiminglan siya nga nag-ayo siya mga masakiton. Naghingilin siya mga yawaan, yung sa giingon sa mga tao. Nag-ayo siya pinaagi kang Satanas, naghingilin siya kang Satanas. Kung sa giingon ng Hesus. Kung si Satanas babahin sa iyang gingharian, ang gingharian ni Satanas dili mo padayon ug mabungkag kini. Dili mohimo ang matag hari ana. Dili siya mangunay sa iyang kaugalingon, bungkag sa kaugalingon. Tungod kay ang sistema sa hari pinaka-unique nga sistema. Oh. Daghang dautan nga mga hari sa tibuok kalibutan. Pero usa ka pulong nga migawa silang baba, wa gyud makatuis bisan kinsa. Bisan siya di pwede siya matuis. O ingon ani ang atong Dios nga gibutang niya ang iyang kagulingon nga Ginoo. Kay ang Ginoo mao ra ni tagon nga hari, ang Dios dili tagon nga hari, ang Ginoo ra. Mao na nga lahi ang Ginoo ug pangsyon ug ang Dios. Kay ang Dios magbubuhat labing gamhanan sa tanan, pero ang iyang kagulingon gihimo niyang Ginoo. Kay diha sa hari naa ang katumanan sa tanang mga butang. Unang ang Dios, nabasahan ako sa record book, aduna say hari nga ibutang dinhis Mindanao. Kaya ang hari sa langit, nakig-communicate sa hari dinhis Mindanao, ug ang murilis sa baba sa hari dinhi sa Dios nga sa tao. Anang tao dinhis Pilipinas matud pa sa bag-o. Dire nga bag-ong Pilipinas wa gyud laing makatuis. Ang hari pinaka-binilhon ang pulong sa hari. Sumo na. Mo na nga ang mensahe karon. Basahon sa nato ning balaod sa Dios. Ano Article 23. Kini balaod sa Pilipinas ni City 8899 789. Mao ni mga artikulo sa balaod sa Pilipinas. Dili relihiyon ang tukuron sa Dios dinhi. Nasod. Sa ning unahon kay murag lagyo tag nabutan lapat na naka sugod. Ang title balaod sa Pilipinas, balaod sa Dios libro City 89 artikulo 23. Kaya ni konstitusyon niya akong giila ni nga balaod sa nasod, dili ni balaod sa relihiyon. Mao ni siya. Mao kini ang akong balaod sa tanan kong mga katawhan, sa mga lalaki o lalaki. Amina mo, hindi nga ta. Walay mag-aaryos, walay magapatindog sa buhok. Mga batanon, lalaki mo diya.
Yung laki diha. O, sige, mina mo. Walay pulong ni Sahari ha. Pulong ni Sahari ni. Dili ni pulong ni Sairo. Walay mag-aarios, walay magapatindog sa buhok. Walay magapatupi nga adunay palawit. Walay magpaupaw, walay magsulob og itom nga pantalon. Mao ni ang akong ikalibgan sa una, gitubag sa Ginoo. Pero ulahin na nakapalit akong pidikab. Pula. Walay magapatupi, adunay palawit, walay magapaupaw, walay magsulti, musulob og itom nga pantalon, sanina og sapatos og sandal tanan. Walay medyas og medyas sa ilalom na itong gyapon bawal. Mga sagol itom, bisan sa ribiti nga itom dili kamo magasulti bisan itom rin nalagi kani apil ni tanan magasulti magamit niya na alang sa tanang mga babae. Walay magasulob sa sinina, sapatos ug sandal nga itom. Bisan sa ribiti nga itom, mga babae, dili kamo maggagamit ni ana. Walay mag-stocking, walay magsinina og mubo. Ang pinakamubo tukong sa tuhod. Kun muubos sa tuhod og 3 ka pulgada. Walay magasinina og dagko. Liab, walay magpapula sa wait. Liinla na siya. Lansis na siya relax lang. Og naong sa kuko, sa kamot, og tiil. Walay mangibot sa kilay, walay eyebrow. Eyebrow mo, walay mubo ang buhok. Ang pinakamubo tupong sa baga. Pinakataas kutob sa hawak, walay babay bisan bata nga magapantalon. Mina mo, walay mag-aarios ug dagko ug adunay cross. Kini ang akong balaod. Partial lang ni nga balaod. Gingon sa Ginoo. Sakit kayo no, sakit kayo. Pero studihan nato ang kasulatan. Studihan nato ang pulong sa hari. Walay sakit bisan kinsa diha nga tao nga motuoy sa pulong ni Jesus. Wala man new generation na maron brad. Gikan sa Henesis ang pulong sa Dios, dili mausab. Gikan sa sinugdanan hangtod karon, way makatuis sa iyang tuldok nga gihimo bisan usa. Magsuri na lang ka. Ay pag dili ta mag kuan sa tungabalingon nga makigbatok ta. Sa una sa Ginoo pa siya, wala pa siya magpailang hari, pwede ni tuis-tuison. Pero karon nagpaila siyang Ginoo. Nagpaila na siyang Ginoo ug hari. So, walay makatuis sa iyang pulong bisan gamay. Bisan gamay. Sakitan man taog dili, makaayo man na nato tanan. Ibitadluan ta. Namingon din itong kasura dito sa Diyo. Ang Ginoo wala magtan-aw sa sulod o sa gawas, kundi sa atong kasing-kasing. Mabasa po sa kasulatan, ampod. Kunya, ang pulong sa hari, ibong gituis. Gituis nato. Kasi may tumanon, ang ihang ginahuna. O ang pulong sa Diyos nga sa kasulatan. Ang pulong sa Biblia, klaro kayo ang Biblia, naatanan. Kung sa'yo nabuhian sa hari, maugin na matuman, bisan ang taon. Brad, ang balaod ni Moises, yung dili pa kaunog mga hayop. Sige. Ito mga balaod nga gihimo sa Ginoo. Nga gibawal niya, gituman sa mga Adventista. Balik ta sa sinugdanan. Balik ta sa Henesis ay magbuhat. Tanang gibuhat sa Dios, puros maayo siyang pananaw. Walay dili maayo dito, walay dautan. Nahugaw ang hayop tungod sa sala sa tao. Pero sa sinugdanan, ang Ginoo sa Henesis, wala magbuhat o babae, tomboy o bayot. Ang gihimo niya ito, babae lalaki ra. Muna nga dili ka pwede mutisting sa kinabuhi sa laki. Kaya ang pangsyon nimo babae ra gyud ka. O dili pa ka pwede magbinabae lalaki kay diha ra ka sa imong posisyon. Nya kita ang mga lalaki mag-aryos ta, musulay ta og kinabuhi sa babae. Mo na. Kaya nga tungod sa pagkasala sa tao, ang tao nagbuhat na ideya ang kagalingon. So,
kita wala man ta naminaw pulong sa Ginoo kay gituis man kuno nato matod pa sa Biblia ug gipadayag sa Dios dinhi. So mo ni karon nga ang Dios nag-restore sa tanan, gibayaran niya ang tanan pinaagi kang Kristo. Nya karon ang interpretasyon sa mga pastor ibalik si Kristo dire kay aron matutag langit. Asa man natagikan di ay sa wala pa ta mahulog sa sala. Diri man ta siyuta gihimos Ginoo tungod sa dakong misyon dinhi sa yuta. Kay aron ang yuta himuon niyang koloni nga ang gingharian niya sa langit nga dili makita madayag dinhi sa mga makita. Naa man sa kasulatan. Unya gihimo niyang koloni ang yuta unsay culture sa langit mahitabo dinhi sa yuta. Kay ang kultura mao ang iyang himaya. Unsa man ang kultura? Kita lahi man tag kultura. No, ang nasunod sa itong mga tigulangan niya kay ang Dios niya siya ang mga pulong mianhi siya aron og nagwali sa iyahang gingharian. Kining gingharian dili man ni siya relihiyon, kuan man ni siya nasod man ning gingharian. Unya kanang nasod kay gingharian na man ay king o mao na iyang gidala. Pang gobyerno ang iyang gidala dinhi sa yuta. Dili relihiyon. Dili pud siya pundok nga gamay kundi dako. Kay ang country, ang kingdom country na siya. Oh. Usa siya kadako nga nasod. Nga dunay hari nga ang gingharian nga dili makita mag-reflect sa mga butang nga makita. Mao nang gihimo niya ang yuta, planet Earth. Yuta nga maayo kaayo siyang pagpananaw. Oh, maayo kayo tanan, maayo kayo. Oh, sakalit lang na guba tungod pod sa iyang mga pulong nga gibuhian. Ang yawa, marunong kayo, wise kayong yawa, mao nang giingon ng Ginoo nga sundugan ninyong yawa. Sundog ng yawa. Managsama ka mo sa bitin. Kaya ang bitin, imitator kayo. Gi-imit niya ang Ginoo. Nag-imit siya sa Ginoo. Wise, marunong kayong yawa. Unang Biblia sulti nga magpaka-wise ka mo sama sa bitin. O, magpaka-marunong ka sama sa bitin. Kaya yun sa niya ang pagsundog ang Dios, pag-imitit, ingon anak budta. Nga na tapos tinuod na ito ang iha, dili tinuod. O magpaka-humble daw sama sa kalapati. Ana ang gitudos Ginoo. So, karon mao ni. So, nakabasa ko usa ka libro sa magsusulat. Ang nasod kuno gipundar sa balaod. So walay nasod nga walay balaod. Kanya wala koy ang nasod, ang skeleton daw sa nasod mao ang balaod. Kung mawala ang balaod, mo-collapse daw ang nasod kung wala ang balaod. So, gibuilt ang nasod sa balaod. Nya ang balaod dito nakabutang nga naghatag og protection ang balaod. Protection sa national national ato. Ang balaod naghatag og security. Tinuod man gina, security. Ang balaod naghatag daw og kalampusan. Mo nabasa ko sa libro. Ang balaod naghatag og kaambundansya, kadato. Ang unay wasa balaod nabasa dito. Kanya ang balaod naghatag og order, naghatag og kalinaw ang balaod. Mo nabasa na ko dito. Mo na yung mga benepisyo sa balaod nga naa dito. Kung tanaw na to, kanang protection, halimbawa, kanang Jollibee diha, naman doon namatay diha daw, kanang traffic light diha. Tungod kay ang gipundar nga balaod di Duterte, traffic light, pag pula, punong. Unya, kay naamay milarga, unya na po yung tabok dito, patay. Nga naman, ang balaod di gipundar, kasi tawag ana, doon na yung mga violators, yung violet. Yung violet, pag tabok niya sa pikas, go na pod, banggaan, patay. So, ang balaod, safety good siya alang sa mga katawhan nga naa ng nasura. Mao na siya. Nga walay nasod,
sa tibuok kalibutan nga walay balaod. Ma-presidente man ka, ma-prime minister man ka, o ma-hari man ka. Tanan nga nasod gipundar na pinaagi sa balaod. Okay, sa mga brad, mura na mga gisikan, sa balista naman ka kayo. O, na siya. So, ang balaod mo ay naghatag o kahapsay o proteksyon. O, halimbawa, kadato sa nasod. Madato ang nasod tungod sa mga negosyante nga mga foreigner. Mga gawas ba, mga invest diri sa yuta sa Pilipinas. O, mag-invest na diri, dagko sila tax din Karon, to ang mga nasod nagtan-aw sa imong nasod nga ang imong balaod daghang kay mga violators, mga huyang bisan dinis panabo, walay nag-invest no nga mga investor, wala. Tungod kay nahadlok sila kay ang balaod dinis panabo huyang daw. O wala kay nagtuko dire. So kung ang nasod ngang tanang tao dinha nagsunod sa maong balaod o mga protocol, ang mga investor nga tagawas mag-attract sa atoa. Muandi sila diri ano mag-invest, no? O daghan kay mo na ka mudako ang atong nasod, kidako ang atong income, nya ang ilang pamilya luag pud kayo. Kay confident sila kay dunay balaod sa maong nasod. O ning ato, hinay kayo ang atong kuan diri sa Mindanao, sa Davao. Tungod kay daghang kayo mga violators dinhi sa balaod. Daghang tubisan. O. Muna ang balaod nagproteksyon sa tanang tao anang nasura. Muna nga ang tanan gibutangan gihatagan o balaod aron ta mahapsay ta. Unta na. So kanawa karon. Kagubot sa Pilipinas at sa tibuok kalibutan. COVID, tungod sa COVID. Oh, wala gayud hapsay bisag nya nay balaod. So muna kitang tanan dinhi sa yuta. Walay tao siguro din nga wala mangandoy og gobyerno nga tarong. Kitang tanan nangandoy ta og gobyerno nga tarong nga makaayo na to. Kanang maayo pagdumala. Oh, nakita nga to na. So karon Hallelujah. Muna nga, tanaw na to ang paggobyerno ni Kristo. Ngayang padala dire. Duha ka butang nga priority nato unta kitang mga tawo nga nasa yuta. Duha ka butang nga priority unta nga gibili ni Kristo di sa tao. Duha ka butang. Ito basahon. Okay, sumpay-sumpay na ni sa atong agi. Lahi ni siya dahil sa mga balaod. Mateo 6:34. Oh, 2:23. Apan mayunahan ninyo pagpangita ang gingharian. Ug ang pagkamatarong gikan sa Dios. Ug unya kining tanan butanga igadugang ra kaninyo. Dugay na ko kadungog. Ini si kadungog. Unaha pagpangita ang gingharian. Ang naasaw na ako sa una, makasimba ng Domingo, tapos na. Napangitaan na po ang gingharian sa Dios. Na si tawag ani, makigbaaway ko sa kung amo sa una, bahin sa Domingo kay di ko gusto nga dili makita sa gingharian sa Dios. Di ko gusto nga makatuis anang giingon dinha o naasaw na huna sa daghang mga anak sa Ginoo og diha sa mga simbahanan og diha sa mga kapastoran. Unahon pagpangita ang gingharian sa Dios. Asa man to si Kuan nagtrabaho man to. Grabe ang husga sa sulod. Pero dili mao ang pagsabot. Kay Domingo ra pangitaon ang gingharian pagka Lunes, Martes, Miyerkules, Sabado, pwede ta mo out sa gingharian.
kaubar na sa ginusuron. Sige ginusuron adlaw kay naghinusuron kay ugma, nag-reserve siya ngam kasala na pud siya. Kasara gilangsang si Kristo. Ingon ang Biblia. Dili na pwede ilangsang ugma ilangsang ulungsang sang. Mao na yung mga konsepto sa karaang experience. Okay ra magbuhat og sala aron kay ginusul man ko unya. Konsepto sa piki nga hari. Kay ang piki, ang original nga hari, dili ka pwede motuis sa ang pulong bisan gamay og pudlit. So ang priority nga giingon ni Jesus aron ang tanang mga butang igadugang ra, dili man iampo ang mga pagkaon. Ang Ginoo wala magwali og kaabundansya og pag-ayo, wala siya mag-awali ana kundi gihimo na lang niya. Kining iyang giingon diri nga makakaplag buanin tanan kung kaning duha ka butang. Unahon na to, gingharian. Unsa man ni gingharian? Mo na. Ang gingharian ko mo na, nasud mo na. Dili mo na siya ingon nga relihiyon o simbahan o pangalan sa mga simbahan o moatog Domingo kay mo na ang gingharian. Dili man na mao. Ang gingharian sa Dios pang gobyerno sa Ginoo. Mo na gingharian, nasud. Kung atong i-characterize ang gingharian, usa siya ka teritoryo. No. Teritoryo. Nya ang gingharian dunay lugar nga dito siya nag-originate, nga dito siya gikan, dito siya maugi na ang iyang kagikanan. Ang gingharian ni Ginoong Hesus batot pa sa John, ang gingharian John 18:36 ito, ana. Ang gingharian niya dili dining kalibutan na, kundi dito sa langit ang iyang gingharian. Yang giwali dinhi sa yuta. Yang gidala dinhi. So, nasod. Usa siya ka nasod, usa siya ka teritoryo, usa siya ka dunay hari nga nag-operate ana ang kanang gingharian. Dunay nag-roll ana ang gingharian. So mo na ang gingharian. Panggobyerno sa Ginoo gikan sa langit. Namatod pa sa Mateo 16, amahan, panhiya ang imong gingharian. Balaanon ang imong ngalan. Kung matuman ang imong kabutuon dinhi sa yuta. Amahan nga nasa langit, wala diri sa yuta, sa langit. E dito ang iyang original nga gingharian. Pagkanauga ang imong gingharian dinhi, ang imong kultura dinhi sa langit. Aron matuman dinhi sa yuta, ang imong himaya diha sa langit. Malutaw sad diri sa yuta. Mauna nga ang yuta gihimong niyang koloni. Himuon niyang koloni sa langit ang yuta. Naana sa kasulatan, ang kining Biblia, kung masabtan nimo ang Biblia, kung mag-study ka sa hari o ang kingdom niya, ang tanang lusod o komplikado nga verse din sa Biblia, masabtan na to. Pero kung dili ka mag-study sa hari o sa iyang gingharian, komplikado ang Biblia. Mauni ang komplikado nato diri sa Pilipinas tungod kay wala ta mag-study og unsay balaod ug unsay pamaagi og sistema sa gingharian. Kay ato ang nasabtan dinhi ang panggobyerno sa demokrasya. Mao na nga pamaagi. So mao ni atong gihimo diri ang pamanaod sa simbahan, ang balaod sa gobyerno gipakasama pod sa diha sa mga simbahanan. So nagsunod ta sa balaod sistema sa demokrasya. Demokrasya naman taron. Wala, nga na ang atong mga tarungan. So, nagsunod ta sa sistema sa demokrasya nga panggobyerno. Wala ta magsunod sa sistema sa panggobyerno ni Kristo nga mao ang iyang gingharian. Mao na ingana ang mga kasimbahanan. Mao na nga mianhi ang Ginoo ug ang tanan iyahang i-restore ang tanan. Ug matud pas Ginoo sa Pilipinas, tanang relihiyon dinhi nakasulat sa likod book, papasto niya ang tanan. Muna nga kung dili ka magtuon,
Nganong giingon na sa Ginoo, makumpli ka o magladuha ka, kunya magbuhat kag hunahuna ang lautan sa nagsulat anding record book nagipadaygan sa Ginoo. Oh. Amen. Terus long. So, alay ko ng Diyos. Ato ko sa akin. Ato ko sa ikaduhang priority. Mao ang pagkamatarong gikan sa Dios. Mao na ni. Walay pagkamatarong naggikan sa tao. Kaya ang atong pagkamatarong prapura ato bangang sa Ginoo. Wala gitay pagkamatarong. Manang giingon sa Ginoo, unahan ninyo pagtungita ang gingharian sa Dios ug ang pagkamatarong gikan sa Dios. Unsa ni pagkamatarong nagikan sa Dios? Mauning Biblia. Mauni ang patukuranan sa iyang gingharian. Mauni ang konstitusyon sa iyang gingharian. Dinhi nagbase sa Biblia tanan nga mga balaod sa iyang gingharian. Tanan nga mga pagkamatarong ang Dios nagtamod sa iyang mga pulong. Ug ang tanan nga nagsunod sa iyang pulong siya magadugang sa tanang mga panalangin. Na nga Desiro, tested and proven, nakita na ko sa akong duha ka mata, ambot lang ninyo kung nakita ka mo, ako nakakita ko niya nga siya nakasinati sa Mateo 6:33. Ambot lang ninyo, ako nakakita ko kang Desiro nakasinati siya ani Mateo 6:33. Ambot lang ninyo, kaya ako nakakita ko, nakasinati ko. O nakakita ko, nakasinati ko kung sa gibuhat sa Ginoo niya. Wala siya magsalig, bisan unsang butang sa yuta. Pati ang isi-is yang iran. Kaya nagsunod siya sa Matthew 6:23. Matod pa, Desiro, puno na kayo ka. Na nimo tanan. Ayaw, ana tanan, mga pagkaon. Gikan pagsugod, hangtod karon. Ang panudlanan ni Desiro, wala kabsi. Tested and proven na ni. Ang Diyos nakikistorya niya tanan. Na nga, kung musunod ka sa ka-estrikto sa Ginoo, sa iyang mga pulong, sa iyang pagkamatarong, ang Ginoo nagtan-aw nato. Di na kinahanglan mag-ampo kag pagkaon. Wag itudlo sa Biblia na mag-ampog pagkaon. Kung sa giingon niya, pangitaa ang gingharian, sulod ka sa iyang panggobyerno, o pagkamatarong nga gikan niya, nga mao ang Biblia. Mao ni ang atong posisyon. Righteousness, right standing, mapuyo ta sa atong stand. Mapuyo ta sa atong posisyon. Unsa may standing nato day sa original. Genesis 1:26. Katawa dia. 1:26. Ang standard nato, mga anak ni Desiro man sa Ginoo. Agihimo ta niyang atong basahon bay. Asa to gamay lang oras. Mao ni ang atong standard nato. Nga priority. Nagihimo sa Ginoo kinahanglan makabalik ta ani kay kun dili ta makasinati sama sa nasinati ni Desiro. Dili gyud ta maka-experience ani. Dili ta mahisama sa gihimo ni Desiro. Mo ni ang standard nato. Mateo Genesis 1:26. Ug mingon ang Dios, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Number 1, dagway, atong dagway. Ingon sa kasama nato, og magabuot sila sa mga isda sa dagat, og sa mga langgam sa kalangitan, og sa mga kahayupan, og sa tibuok nga yuta, og sa tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. Og gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kagalingong dagway, sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki og babae.
O gipanananginan sila sa Dios, ug miingon ng Dios kanila, sumanay ug dumaghan kamo, puno ninyo ang yuta. Og magagahom kamo niini, og magabaton kamo sa pagbulutan sa ibabaw sa mga isda sa dagat, og sa mga langgam, og sa ibabaw sa tanan nga binuhat nga buhi nga magalihok sa ibabaw sa yuta. Mo ni atong posisyon. Gitagaan ta niya ang authority, gikan sa langit ang authority, gihatag ni sa tao dinhi sa yuta. Gihatag sa tao ang pagdominyon dinhi sa tibuok yuta. Dominion, domine, atong basahon sa mga translate o sa Hebrew, ang dominion dito, manlakak, ito, naka-translate mo ko, nga, Basilya. Ang meaning ana, kingdom. O gitagaan tas Ginoo kingdom dinhi sa yuta. So, bot pasabot, kingdom, hari ta. Hari ta. Itagaan ta sa authority sa Ginoo nga maghari sa ibabaw sa tanang mga binuhat. Maghari ibabaw sa yuta. So unsa maning hari? Sovereignty. Dako. Mao ni ang atong katungdanan dinhi. Gihimo ito sa Dios og hari. Sovereignty, ruler, ingana ang atong standard. Mao na standard nato. Mao na ang Ginoo sa 1 Pedro 2:9 ang ginhalan mauli ta. Kaya ron ang pagkamatarong sa Dios makakuha na to, maabot na to, makuha na to ang ganang giingon ng pagkamatarong. May lang kayo gamay. Uno Pedro to ba? Wala ka dito sa ibig. Apan ka mo mayo sa katawan. Apan kamo maoy usab kaliwatan nga pinili ang kahugpungan sa mga harianong saserdote. Mao ni kita harianon. Harianon, mga kaliwatan, mga harianon. Mga harianong saserdote, mga pari ni sa banay ni Levi. Mao ni ang atong standard. Hari, pari. Ang pagkamatarong kita sa Ginoo, pagkamatarong sa pagkahari o sa pagkapari. Kaya ang hari, liwat niya. Kung sa'y iyaha, maupod ta. Kaya ang sa pari isa, ang nagkuhan sa pari, ang hari. Mo'y nagdihog sa hari. Unang, tanang pari nga migawas, gikan sa pari, kuha na iya sa Ginoo, balaan. Dili lang para sa mga pari, diha, tanan. Nang nga pari, ang gius Ginoo, dili, hari anon, itong ito basa, apan kamo may usa ka kaliwatan nga pinili ang ang hinugpong ang kahugpungan sa mga harianong saserdote ang nasod nga balaan. Tanawa, nasod lagi ta. Nasod nga balaan, di lagi ta relihiyon. Ang katawhan nga iyang kaugalingong sa Dios. Karon, aron kamo magmantala sa kahibulungang mga buhat niya nga nagtawag kaninyo gikan sa kangit-ngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Hallelujah. Wala siya. Grasya ng karonggad. Ang grasya karisa, matod pa din sa Hebrew o sa Greek, kaya may translator, no? Sa Greek, charisma. Bot pasabot, ang pinaka-punto nga hubad niya kung gitanaw sa English, ability. O na dito. Ang grasya, ability. Tingon ng mga tao, mga anas Ginoo, grasya naman ta ron, mamutan na ang Ginoo sa mga lusadya, grasya naman ta. Ang grasya, nga mao ang Spirit of Grace, gitawag sa Hebrew, o Holy Spirit, gitawag siya Spirit of Grace, mao ang Holy Spirit. Gipadala dinhi aron makabuhat ta sa balaod sa Dios. Mianhi si Ginoong Hesus, Matthew 5:16-17, aron sa pagtuman sa balaod ni Moises, dili aron sa pagbungkag bisan pa ang mga nasulat sa mga propeta. Kay bisan pa daw ang langit ug yutamano, ang tuldok ug ang kudlit dito na Matthew 5:16-17 dito. Kung basahon nimo, dili gayud mahanaw magpabilin hangtod sa kangturan ug matuman gayud
mabuhat na to ni kay naatay espiritu sa grasya mawang Holy Spirit nga nagtabang na to ani. Sa una dili nila mabuhat sa mga nila Moises tungod kay ang Holy Spirit wala pa mabubo kay hugaw ang tao, wala pa mahinluan. Pero gipan amatyan ta, ginluan ta sa dugo. Pinaagi ni Kristo ang Holy Spirit libre na nga misulod nato, gibalaan ta niya. Mao na nga diway katarungan ng tao nga dili makahimo sa balaod sa Dios kay ang Holy Spirit na nimo. Mao na siya ang atong abogado. Matud pa sa kasulatan. Kung dili ka kabalo ang tudloan kaniya. Kung dili ka magbasa ng Biblia unsa may tudloan nimo sa Holy Spirit nimo. Oh, tested na siya kay mao nang abogaduha, nag-ibot na ko diha pa ko kang pilo. Nagpadayag sa ko pinaagi sa Biblia ang gihatag sa akong asawa. Nagbasa ko dito ang Biblia namulong og gigamit sa Holy Spirit na kung ani sa kuha. Ug nakaingon ko nga pertin na kombreta nga labaw pa sa lubi. Nga naman naablihan ang akong talabutan. Pinaagi atong pulong nga ihang gihatas kuha Biblia. Ang Holy Spirit namuhat dinhi sa kuha. Kay mao nay mission sa Holy Spirit dinhi. Nga makabuhat ta sa kabubuton ug balaod sa Dios pinaagi niya. Watay usay tawagan watay katarungan ana. Una, di lang ta magigbatos sa Biblia. Kung natay mga sipyat, mga sala, magsurin lang ta sa Ginoo. Maingon lang ta Ginoo. Holy Spirit tabangi ko nga makahimo ko ani. Tungod kay ang ako ang kultura nga nasunod, lifestyle. Nagtan-aw ko sa kalibutan. Kung di ka gustuhan ni tabangi kung mawala ni. Kahit ang Holy Spirit mohatag nato, ana. Muna, ang Holy Spirit igamit sa mga sibilyan o sa mga Kristohanon nga pagtuis sa pulong sa Dios. Samantalang si Kristo nianhi diri igamit ang Holy Spirit aron tumanon ang kasulatan. Dili kay tuison ang kasulatan. Dili isama sa gitudlo sa uban nga grasya na taron. Grasya na taron pwede na tong yatakan ang pulong sa Dios. Bisan pang tuldok. Hallelujah. Una, salamat sa Holy Spirit nga niya. Una nga ang Ginoo nagtukod og grupo. Unique. Nga matod pa. Mutudlo sa tibuok kalibutan. Mutuotag sa dili. Mao na may tabo. Naana sa record book tanan. Diha ko nagbasi tanan. Og diri sa Biblia. Salamat. Lapas lang 4 minutos. Salamat sa Ginoo ni kabuntagon. Sunod na po. Jingjing na po sunod. Dali. Daglin. Si Brad. Silang tanan.